Game over. Asang kaon adto, aspeto. Kisa man yung nagsandok. Busukat din. Ito na yung gisukat to. Mga katok! Mga katok! What up mga katok? Usa ka kaha mo nilan. Di awan! Dagwan ang nagkaroon! Yay, kalami. Sabot umay di man na undangan di mahurot. Wes, ikaw kay boy. Rapi boy, dili ka langgam, dagto mo langgam. Ready. Ah, kanina mo dami kundi datag. Hello, hello. Ay, magkatubang ko ako. Oo, sa taam ay. Panggutom na may mga tawhana, oy. Panggutom na may ka to. Asang taon adto, askato. 5 minutes later. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Amen. Amen. Nanti ko mina katong kuan. May ang bete. Koy pagpabutong ay kasi koy magabutong. Dunga kaon, dunga kundang ha. Kita nang kakaon. Makanya ko dare. Hop, Mario. Papario mo na niya. Uy, wala lagi asa di. Oy, bagunahan. Mulai as katot. Tangatang kotot. Pugil ni ako daman taman oh. Ang lang. Kung kaya niya. Tama ka ulo ko mamanginaw. Kano ka manginaw, nagdam ka, naghuman. Tapos na gingon. Nawari. Uy! Bebe, tudugakan ay. Igo. Dapat ay. Kuha pa yung Ahol mah pangalira. Nainay lang ko kay Pasin, ma-absent pa tang kaya ding. What the fuck? Wala ka hangin sini. Mana mga bata? Hala, YouTube na. Nag-YouTube na sila. Hala rin. Nag-YouTube na. Ano mga naong ba? Asang kaon to ka? Mandugahan.
Kaya pa mga mali. Nausap na, nausap na, Commander. Yung piyong mas Commander. Kaon! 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 Natukan ko. Lame kayo. Okay kayo. Kaon! Oh, baryo. Asa si Sony, be? Asa si Sony? Nakita na suni niya. Tabunan is dyan. Basta mo na. Ay, cambio ni ahora salió la banda de los de Valencia. Basta na kay John, nabukog. Nabukog ka, nabukog. Ano may kutbigaan? Paningas Commander, oh. Kanan na. Kaya nga ita ka pala makadaog ba? Kuha na 15 oh. Madod. Kainom mo ka na. Palitan ko, palitan. May ice cream. Oh, balik. Nek. Ito na action. Kapayan bulog ma. Saan na, Chan? Toothpick. Dapat ka na magkaon, toothpick na ka? What? What the fuck? Game over. Ang Commander, di tayo finish, oy. Boy. Saan eh, boy? Busog. Unsa lang kwarta, boy, busog? Para ko. Para ko. Piay, pwede ko. Piay. 2,000 years later. We are the champions. We no time for losers. Bakit ko mo ilang kayo kanang tubig? Pinabakot ko. Bakit ko mo ilang kayo kanang tubig? Pinabakot ko. Boy gahe, oh, boy gahe. Wala, Bardi. Problema nung kusang ko pag kinamik kong bibano. Problema nung kusang ko pag kinamik kong bibano. Nay! Nay, gaya ko plastic. May, diba? Tubo ni kasi ka. Okay lang na kita papasok. Pero, daog ba yun? Dami at piling. Dami at piling. Ako po na kong igamas kayo. May hati yung dito eh. Piling sa. Aski na? Ay, pakipot mo. Agas. Nagpag na na. Say, angga. Oh, sus mga. Gano'n di oh. Mauna ang paghugas. Kutungos ko mo. Linis puso. Buslot tingana. 5 minutes later. Nabusog ko. Ang nabusog ko kay Tinog. Nabusog mo. Buti ka busog ka. Kaya ba nagatinog? Sunod ha, sunod. Next sunod na po, mana, sunod BM, magtampo-tampo tag, jis, payatag manok. Kapay manok dito, te. Na, aham nga, what? What? Taghana ka na ito, mapriso, no? Kung dito yung man,